Si Jesus Christ kaisa lang mamatay, og atong nahibaluan nga tuwa siya karon naglingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, og mobalik siya diri igsuon aron sa pagkuha sa tanan nga iyang pinili, og andama imong kasing-kasing nga sigurado ka makauban inig balik niya. Kinahanglan dawaton nimo siya ingon nga imong bugtong og personal nga manluluwas sa imong kinabuhi, ug mangayo kag pasaylo aron mahimo kang anak sa Dios, ug sigurado nga makakuyog kaniya didto sa langit nung dapit nga mao iyang gisaad sa iyang mga pinili. Nag-ingon diri sa Hebrews 9:28, gihalad usab si Kristo sa makausa aron pagwagtang sa mga sala sa daghang mga tawo. Mupakita siya sa ikaduhang higayon, dili tungod sa sala kundi sa pagluwas kanila nga naghulat kaniya. Naghulat ka ba sa Ginoo? Siguraduha igsuon nga makauban jud ka ining balik sa Ginoo. So salamat. God bless.